Boy no, manghigala mga kasama. Ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga imong. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Imong. Tungod sa tabang sa kong amigo, naka-abroad yun ko. Kanya pag uli na ko, nuso, batasan kong asawa. Nuso yun. But lang, kung anong nausap ni siya, no? Unsa kay hinungdan? Inaniyon ako pagsugod ang mga pangitabo, ha? Wala ko'y paglaong, karong wala ka na, ning bukton ko, asa ko pangitaan, ang banag-banag sa tungang gabi. Ako ba kini nga nakita ko daw dili katungkuan? Nagdamgo ba ako nining kahintang kong daw sagbot na lamang? Pagkalahin na gyud pagkadakuna sa kalainan, unos ning kinabuhi nga miabot daw sa wanay utlanan. Naugtas na intaon kining kalamhan kong wala na'y kadangpan. Ihila ko unta apan king mga mata nahubsa na sa luha. Asa na ako sa kahay akong kapalaran, magunsa na ako nini karong akong kalibutan. Wanay bili nakanaw na bulawanong pangandoy kong gidamgong paglaom. Ipakita na imong kahaya. Salamat kayo dong, bro. Salamat kayo. Yung musta niya kung nanik, ha? Nanik na baro? Nanik na baro. Itong mga manok niya mong bukugtik. Hindi kami musta ni Arnold Galiste nga imong Oh, si ako dyan Arnold Galiste. Kumusta? Dirigid ka pala na isa. Siya itong presidente si Juan Boy Pahinog. Okay, ikaw bahala dito. Kumusta ko lang tanan dito. Thank you kayo. Sige, sige. Kita tapon. Okay. Balik niya daw. Balik dito. Ha? Alis ko din ka. Sige. Ato yung 16 years old kay gimingaw sa tuloy mo. Ngayon. Napunaan na ba ito? Ano rin kayo? Sige. Okay kayo. Sige. Problema na. Ay. Salamat kay ni Ari. Gitawon ko. Igupudlo taon. Kanta-kanta gitawon. May bulot-bulot nga kanta-kanta. Taligsaon ra kini mga kanta may bulot taon. Thank you kayo. Lord, salamat Lord. Mama Mary, salamat kayo. Yun na. Asan? Mong! Day! Mong! Ay, Day! Day, ang ano man, ha? Si Tatay Pidot, tingita ni mo. Pari, alam diri, Day. Palausa lang diri. Uy, paminaw. Ano man? Ayaw sultihi si tatay ni mo ha. Mamularga ka ha. Kay basig, dili ka tugtan anak. Imposible lang. Di tingali sa nga may tabor eh. Basta lagi ayaw gisultihi lagi. Ingnan lang ang imong trabaho atus Bohol. Na kay trabaho unon dito sa Bohol ha. Ako ay bahalang masulti og karon sa kamuli ha. Sige. Day. Tay, saak bang ka? Kayo,
Ya mo ko mahinudaw no toyo kanimo anak. Oo, sabi na tay. Na kumularga man kani ka. Ayo pasagdi mo sawa ha. Monitorag yun na bisan og tuwa ka sa layo. Tay, naram ko sa buhol taon. Atong ni Paridodong Pintado, katiya sa MRDP Entertainment Production ba? Ato na to nako. Narami trabaho din ha. Nami daghang mga project pa dito. Madugay ani. Ana gitingali. At dugay ko makaulit tingali ani tay kay. Ong mada, sa usa ka buwan, kausa, okay na kayo. Puli ko na. Iyo sa nganong buhol man. Naadi ay Dakarta sa buhol. Trabaho na si tatay na kumularga ko Jakarta. Oy, stoy. Nahibaw kung usa ka tuig ang imong kontrata dito. Tay, kani trago tay kitsa sulti no taon na tayo. Kumularga ko Jakarta. Ay mahibong pa man ka. Ha? Ngigialirungan bantas mga marites din eh. Mga tay. Mao nga ikaw, ayaw ko piyarsa ng imong asawa. Ha? Kabantay ka. Murag na usab na siya, no? Ha? Tay. Ay, kung ingna nga kinabantayan sa iyang mga lihok. Ako tay, kanang may nabantayan ko tay. Aber, kung sa may nabantayan. Sa una, may na siya, pirmi na ako nga, iniguli na ako ba? Kung saan mo ka, napas mo na ka. Ha? Pero dili na, may na siya tay. Mukhaon na ka dong. Matug mi, sa una, mag-ilo may electric pan. Asa yun ibutang, ipabutang niya. Karon, ako na pirmi ibut pa tubang electric pan tay. Di na gani yung palingulingo electric pan. Mao nang inikog ma. Sus, utot lang nag-iakita. Nakulag yung kausaban. Nako kay tausaban tayo. Ayaw ka nakabantay ka. Ha? Tay? Ako nga pahimando lang ko nimo ha. Ayaw og kumpiyansa. Kanang tanan mong sweldo, ayaw ihurot og pada. Igu-igu alang ang imong ipada niya. Unya pagtikom. Para ini uli di mo kung samang ka niyang mahitabo. Ha? Dili ka tantong alkanse. Ha? Kaya naman dito. May nakita kang alkansi? Alkansi ko sa aning sitwasyon na? Alkanse yun di mong. Kay ikaw maoy naghago. Unya, ang uban, ha? Ano yung masawa, dawat naglimpyo. Inig-abot sa panahon nga wa na kay Jamo. Excuse me ka na lang. Manay ginaingon nga, sorry ka na lang. Mao nga yung ihurot og hatag imong sweldo. Pagtipig usab. O usap pa akong ibihili ni mong pahimanto. Ayaw kayo palabi og salik sa imong asawa. Kaya nakita na ko, ha? Dili siya pa yung asawa. Kitay bidot. Nakalitan ang gisulting tatay yun. Libo kong, matuwa ba ako? Pero sa tanawan ako, seryoso kay tatay misulti. Unya. Kanang dong, kung makalarga na ka pa, siguro ang taon mi diri ha, kaya ang atong bay, ato para ba ning ipausab. Unya daghan patag mga palitunon para sa atong bay, magpalit patag gas range, nga ilisan tanan, kanang butane ilisan tana, kanang daghan makita palitunon gyud. Kaning ilisa na to. Kaning dili man siguro na delikado. Butane day. Dili man na delikado. Basta mag-amping lang ka. Dili na magkiat. Oo, sa hinoon. Di ba? Sige day. Tawag na to. Unsa man gusto ka masahian ta ka? Sure ka? Lagi. May diribi kay hiluton ko ng imong buko-buko. Naibaw ko nga hago kay kakaganina kay daghan kay kabilakaw. Kipasas. Kipatas. Kikitong tayo mo pasas. Yapag naman ka. Hiluton, di ka. Ako na yung gitkita. Sige. Ay, follow up. Gusto akong papili sa gadan. Unya, dong, kumpleto na, dong. Ako lang gino, kumpleto na taon. Mao ba? Wow. Wala makalarga na giday ka ani, dong. Day. Hilutan ako. Tubag rin ako, ha? Dong, tayo pasa, dong, kanang paminawas ako, dong. Inigunang sweldo ni mo ba? Paliton ta ng yuta nga nasa atong kilid, ha? Para mudako ang atong bay. Ha? Anong sa taon niya? Ano taon ang istorya day? Porbeda, mag-iap naman ang itlog. Mawap ang taon ni mapusada pa ang taon ni sulubot sa mga anot. Unsa? May na lang na. Kaya sa imong itlog akong pusoy. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Kina akong asawa, maldita, gano'n na siya. Pero nakasabayan siya yung mayong buha taon. Pero karoon mo nakita na ko nga, medyo lubad ba gamay ang batasan? Pre. Gana, pre. Spatos lang ako, pre, ha? Inig uli ni mo puhon-puhon.
Taga di ka patos. Yes! Ano patos-tos? Ha? Batian. Pre. Ay, mo ba ikaw pa? Ay, gusto rin mo sa patos saingan, ha? Bulos wa, bulos to. Kaya kay Imi, pre. Ano man? Ihatag pruswa. Huwag ito, oh. Ay, nagsama, pre. Mas madung ka to. Itong magalit na tagbaw, away. Katong lang ko, pre. Katong pulos na pala pa. Basta pruswa, og tuog, yun. Ikaw, mo, sige ka na. Yaya ni mo, pre. Eh, tawag kalimot, pre. Ay, dumdumi taon ko, pirmi, pre. Kung tuwa na ka Jakarta. Murang kadimos, pre. Ha? Si Dimas, pre. Katubay yun, ginuuwi dumdumi ko kung atuwa ka na sa imong gingarian. Ikaw, dumdumi ko kung tuwa na ka Jakarta. Pura kang di matao, lo. Ay, nungsaw ka. Pagkakidort. Unya, pila may sugilanon, ang nakalargag yun ko. Nya, nabtan ko gusto tuig dito. Usa akong pagpauli. Dong, imong. Ikaw ni do, dauli na dahil ka. Oh, tay, mapay pagabot ako. Wapa ko mo ka uli sa among taon. Ha? Darera kong lahos, tay. Nga naman, nag-away mo si mong Adi, asawa. wa. Gusto lang akong surpresahon akong pinalanggang asawa, tay. Usay mo itong Akong ipasabot. sakuna kong sawa sa mo. Unya, ako nuhay, ako lugoson. Pero drama rin na, tay. Drama rin na. Mihapit lang ko din kay para ako sa mga ibili na akong mga butang uban ba. Kuhaulin niya na akong mabun. Okay na ka? Sige, ikaw God, pero siguro ka, ha? Siguro ka na ng imong pagkabuhaton. Oh. Kasi bayag masukuhin o na imong asawa Ay, kung di- ingno ni mo inanaon. Ay, di na may tabutay. Ako rin bahala, na. Nala, sige, kauno sa nga rin. Pasensya na ka rin akong sudan, ha? Marong yun ay taon, eh. Sao nga problema ng imong amahan. Ay, sos, forbida. Tatay sa doy. Ako na yung paborito na to. Ay, sa ginana. Paborito mo na ako sa una pa. Oo, sa una raman to, karon kay kwartahan na good ka. Kay abro na good ka pa rin nakikan. Forbida sa may sweldo to, tay. Gubat pa yun dito. Why ka saban niya to, day? Ako rin po ni. Okay, kabila ka kayo na ako gilain para ni mo. Ay, nandi ko daw ang sapatos para ni mo, day. Ha? Palitan tayo ka sapatos. Uy, salamat kayo, anak. Tatay, taday, salamat. May nukot sa. Nalala, sige. Unya na. O, di siling kulikot. Tiwas niya kaon. Oh, tay. Usa man kang orasa mo ato sa inyo. Karong gabi, tay. Karang tingkatuog na ba? Mao ba? Isyo sa karuha na. Masig magkagubot mo tungod lang ni anak. Ay, di na may tabo. Hindi kayo nag-surprise akong asawa. Mao nang ako siyang surprise ako karon. Naalala, sige. Unsa man, adto na lang kamuhigda dito. Oo, tay. Ato na lang. Unya, kini imo mga gamit. Ay, hindi lang. Ugman na ako kaon, ha? Naalala, sige. Ay, kay. Salamat, tay. Kumana mo istorya-istorya ang tatay pidot. Gabiin ha, may ato di ko sa amo. Puwerte na kong amping adi kong matikdan. Ngit-ngit na ba taon kayong palibot. Sa pag-abot ako sa muha, mingaw na. Kunya, kasuhiton mo sa bahay na mo. Kaya ako mabalay. Mga nakaablig ako sa pultahan. Ano kasurod ko. Kunya, ko sa muha. Ari ko sa luyo agi. Makabuot na rin akong pultahan sa lakas luyo. Atok sa luyo agi. Diyan ako sa kusina. Karon, kuutaw na akong trangkas butahan. Okay. Uy, abli ni pultas loyo. Lagi mo magpadrangkas tilma. Sabi ba ni kumpiyansa mo kayo? Pero sige lang, mas mayo noon kaya kasuri ko ritso. Ablihan ako balik ang pultahan kay mo nasiramin ako. Ablihan ako. Okay, habi. Kanan, masuod ako. Hinay lang ko, hinay lang. Ops, kinalan din kabantay still ma. Kulpaan ko sa aniyo niya malipay. Kaya malubusan na po siya. Ginamig lubos-lubos. Nagbiyan na. Yan ako sa kwarto ay. Dara ako niya ay. Uy, hala. Abli man daw ang kwarto sa pultahan. Abli ang pultahan sa kwarto daan. Mayo noon, makasura ko, hindi siya kabantay. Musod ako, maghinay lang yun ko.
Diyan ako suot sa kwarto. Diyan ako masawa. Natuog siya. Nagkaya nga nagbila. Kuya, masudla ni Bakukang daay. Ngayon noon, hindi siya makailan ako. Kay, nabarbas bang ko. Akong bungot o bangas, gibarbasan ko. Mudayo mo nila siya hupuhaps kong naon. Iyam din mas yumason akong bangas. Hilim kina siya bangas-bangas. Kay ganam siya brut sa babangas. Karon na. Ubar ako grupo sa hon. Malimay ko. Bilog siya. Bahala na. Turjakon ko ni. Ako bitaw ng asawa. Turjakon ko ni. Gimas niya ako naon. Ginulinol. Pre, may balik na ka, pre. Papagani ko kapanrapo ni Patong dayon ka. Nainan ni mo, pre, oy. Nainan ni mo, pre. Nagsalig lang gid ka nga wa diri ang kumbana. Sige na lang, oy. Paningkamot na lang diya, pre. Kaya gikapoy pa ko. Ikaw na lang diha. Kapoy naman patay na ko, ani, pre, oy. Adi ay, ha? Si pre sa mong mata, ha? Si kaon suga, di ba ka? Oh, tarawa, masigan ako suga. Ha? Dungi mong ikaw ni. Ako tao ni, ako ni, ha? Ako ni. Dungi mong. Oh, ano? Galhal ka lang da? Recorded by X Thunder Gaming. Naabot na di ay kadung. Huwag mo ka magsabi, uy. Sos, perbeda. Ay na lang kong buang nga, Telma. Pero nasakpan talaga ka. Bauday nga. O di ko magpadagkwarta ni mo, magload-load, ka, di ba? Eh, doon na rin kay kaubas na baka ka. Karoon sa gagamitan mo kwarta nga ako ibada mo. Unsa ha? Wa mang Doklo ni mo kawa, mawa ka karon. Unsa ba itong ipadaro ko 20 mil kada buwan? Asa mo to? Unsa gipalit mo to, ha? kuan tong nagpalit ko para padako sa dugan. Unsa? Para padako sa tutoy ba? Unya, midako na. Mura lagi yapon ng pison. Ang lagi ang pison. Wa pa, uy. Sunod buwan pa. Magsugod Ilang na kumot-kumot, ani. Kumot. Ikaw ba? Basig ang imo may gipadako ni mo, ha? Basig igo lang ipalutpik ako, ha? Hindi sa dung, uy. Mugilok magyapon na siya dung. Mugilok, ha? Purbida, no? Mugilok. Purbida. Ay, kung istoryahin nga mugilok pa na, ha? Hindi ay mugilok. Wang! Dili niya mo! Ay, nasuko ka? Karong sakpan tang kadahana ka. Mao din yung buhat din. Samtang to ako sa bron. Dili, dung. Nawa na yung rason nga magpabilin pa kaning bayat. Ilma. Busa ka rin lang layas na. Ha? Ugma, kuyong sa imong kumpari ko, baw! Ay, oo na, dung. Pasayluha lang ko ba? Wala ko pasaylo, ikatag mo! Pahawa na nito sa kumpari ba? Layas na! Layas, Ilma! Sige, malayas ko. Pero sa di pa ko malayas, may hangyo lang ko. Usaw na! Imo na magdiring na sugdan. Diwasa na lang ni B. Pero gaba di mo. Suluhan na niya. Giluod ako di mo. Hala, pagduwa niya mo. Ay? Pa! Bida no? Hinampa ka. Nalagpot gani akong pustiso. Ikay ni kaingon na ni Dilmaha ka. Nalagpot akong pustiso. O, di Pa! nga ka. Mao ni ang ko problema kay pagbalik na pus kong asawa. Bangga kay naong inampak kay dako. Bisag gipalayas na may balik yapon. Usa uno na ako nasakpan mo ginako siya. Be. Ako lang kay mulayas ni sa mo. Paliw tabagi ko ninyo be. Unsa man kung kamoy pasultihon. Imong Ate Pres! Okay, ang sender dato kagadlawa. Si Dudong Imong Ate Pres. Imong. Ang kanis Dudong Imong Ate Pres. Ni abroad siya niya kuan ba. Ni abroad pag uli niya surprise niya yung asawa. Karon ang lain mo sultihan iyang asawa Ate Pres. Unsa man? Kaya ang pag naanar ko ni ang iyang asawa nga agi siya barbas, ka ng balbas, baka ng bungot. O karon ang pag-abot niya gihinol-hinol iyang naong siyang asawa pero lain magsulat ikaw ha. Nibalik video ikaw ha. Di gyud na marpa siya dong kay mungutong. Oh, lagi. Amarba siya. Pag hinol siya ng asawa, wa nang siya bungot siya ikaw, ha? Amo na nibalik yun ka. Kapoy biya kay ko, pre. Unong karoon biya ito yung gibuhat. Halan no. Kagurabe. Grabe mo si GC Paril. GC Paril, ano mong ginanya yung asawa niya?
Nya? Mao na nga, puro tilaguta siya ba? Nakipalayas niya, di yung layas na pres. Mao na kayo sa Doy? ako lang kayo mulayas ani. Lagot kasi ablagpot ko yung pustiso tito mo sa kalagot taon ni Tilma taon. Ya sawa. Mao ni ako problema, balik ya po nang sa pagka tignaw. Sige pilayas na bibalik yun sa on ako. Ako na lang kayo mulayas din sa mga. Palig sa bagi ko ni unsa itong baton. Playasan na dong kay dili mo kay murag ako ana kanang murag unsa pangalan na murag gilabay kag unsa na Hugaw. Lapok sa imuhang agtang. Lapok sa mga agtang. Di man. Pero sa to pa, nakasaag yun. Kasa si pres. Ni angkon man tanan pres, na detalye. Na detalye mo tanan. Di ay. Kumparin sa ikaw din ni pre. Siya, Dili mo siguro kumpare. Hindi ko pare katong upaw. Oo, kumpare. Hindi nga man siya pre, ikaw ni pre ang anak mo niya. Kumpare tinod niya, oh. Na detalye. Balik pre, kapre, Ay, maniulag diya pre. Ako ba upaw ato? Nanong inana kumpare man gyud ko ano, hindi lang ang kumpare no. Bitaw no, ano ko na Nanong pres no? kumpare, kumari mo may kabiton. Bitaw no, ano ko din na. Kado Naragunta. gina pres. Kumari Ha? kumpare, no? Murag kuan tingali. Murag kuan tingali ete pres ba para maglikay tingali nga mauwawan. Maglikay ba nga mauwawan sa langit taon? May kumpare kisela so udo man daan. Sa bagay. Namay na speaker. Ditaw na. Mayo gani ang bana pag-abot dito sa Saudi, wa una sa mutingog dayon. So na detalye sa asawang ikaw di ini karon bago pa ganing Bago pagalikan kay lang mutingog balik ug pa. nagpaila pa dayon si Pidot. Dili siya maka detalye. Tama na. No. Kaya na tumaw, dili ko. Hilas si Pidot yan ito papa bam. Aw si Pedro. Imong. Ay, Simon. Basa. Ay, basa. Kaalam ni Solomon, Kapitulo 4, versikulo 1 ngatos 4. Mato padre, mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya bisan kon ikaw walay anak. Igo dito no? Yeah. Mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Ang imong dalaygong kinaiya ilhon sa ubang tao ug sa Dios ug mahinumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Ang dalaygong kinaiya naghatag og panigignan aron sundon sa mga tao. Kung wala kini, pangitao nila kini. Mao kining kanunay nga labing maayong ganti nga maangkon sa usa ka tawo. Mao kini ang labing hamili sa tanang maayong hiyas nga mahuptan sa usa ka tawo. Maayong hiyas. Puro gyud igo niya. Igo taw. Kasi nga sa tong sindir ha. Si imong. Usmula to inyo katong mabasa sa Kaalam ni Solomon, Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 3. Kung padagay baka sa unahan. Manding insi, kinis manding insi Gulyat. Maminaw ni kay unsa ko asa kuno dapit nga kapitulo asang bersikulo. Si manding Pwede insi. si tatay si Mami Claudia. Oo, Gusto si ni Pablo. Manding Insi is usa ka balikbayan gikan sa Italy. Pero ang iyang husband Gulyat nga foreigner, ganahan puyo anis Pilipinas. Ano ba? Ganahan sila din sa atua kay Lima siguro bam no. Di pong pasuban dito kuno gawa sa nasod Gulyat ikaidara na wa may mulutol mo kutang kamunggay. Wa na bitaw. Puyon mga dito sa bahay nga Balay palaho. O sa pahulayanan. home food agent ring na no. Isa maghuwat sa usang bersikulo. And Sir Pidot no? Pidot. Imong. Imong Sir Imong. Pidot amahan na. Okay. Nahitabo ni sa amo nga ang iyang asawa ng laki. Nya. Pura saway dili man siya gwapa ang babae pangagbangani. Ang laki gwapo. Gingnas mo silingan, ni patol mga niya nga di mo na gwapa. Siya pangartang ni ako. Unya, madade nga di man gwapa. Tabunan akong kalendaryo siya ron. Ay, gaw. Alam ko na mabay tabunan niya kalendaryo ni sa. Sharon, butangan niya kalendaryo Sharon. Ang kalendaryo nga Sharon, ipatong ko na siya. O katay ang choice Sharon man. Hindi ko na kalendaryo, isod niya ng sako. Ipatong ko na. Kadagal pa rin trabaho. Magulit pa kong kalendaryo. Kadagal pa rin trabaho. Karon, pag abot sa bana nga mo, giuli Gulyat oy. Ha? Giuli ang iyang asawa oy. Giuli? Giuli. Tay, nay, ako ni ulak inyong anak. Giuli kong yung anak. Giuli din niya oy. Nya. Sus. Giuli, wala. Nga mga anak atong saan, giuli apil. Usa pa may ilang anak. Yung usawa na. Usa pa may ilang anak. Oo. Nakatay tabo nung Sharon, asa naman to? Ang katong laki nga kanang mato sa iya no kasi kabit atong babae nga. Asa ba? Nakaanak mi sila usa. Ha? Nakaanak sila usa. Nya. Ang katong bana nga gikat-abroad, doon ay anak laan po usa. Pag anak kong sa ikaduha, anak na itong lalaki nga kabit serbi. Giuli man niya, wala na siya pakialam. Mo ba? Doon, apel katong sa itabo sa among halain. Classmate na kong laki, uy. Maestra ang asawa. Nga anak sa itabo. Pag abot sa bana, naluobi kayo kato ang classmate. Panang di-attack yun, nakarjak aris na matay ko siya taon. Daw sa turja kanis. Dili, pakibaw niya nga ang iyang asawa nagbisyo. Mo ba? Kani,
ambot lang og madawat Gulyat. Madawat man nimo Mr. Imong bangan. Imo. Kanon yung balay duha na kwarto, ug walay kwarto. Tulo. Panglitan na ilaing kwarto, di mo ginamulayan sa imong sawa. Sige pupuy ana pero kanang magpiipon mo puyo, murag di na mo Kaila. murag din na mo kaila. Pwede masamog pangaon, pwede magsamog. Murag lang mo magsuo na. Ayaw na ng mga pating mga lawas nun kay gihugawan man siya. Oh, bitaw. Ako kailan tamang ra ko gyapon. Bala lang. Pabayay makalagom ka lang ka. Dili para dili kay Gulyat abinin mo ako on the air man tanaw. Ako bitaw ako ang boyfriend bitaw nga naminyo na. Unya ako mo lagi maayo mo relasyon. Nahimo naman lang kami karon nga murag family friend. Kining ex na to no kung amigo pa tadi ko man bisukan ta relasyon masuod hinoon kay maana man hinoon ka kana mga bata nakapanood to na usab niyang sudan dito. Murag ana bitaw. Karon nahitabo man gyud nga kanang naang ana pa nagkuan pa mi ang butanga. Ingon siya nga ano may kay kaimot-imot ko. Wala matak magsuon ay. Mag-undang tayo manlabak ako. Ana bitaw ana na lang sir. Kung dili gyud siya mohawa, papuya sa pikas kwarto, ikaw sa pikas kwarto. Naitabog yapon na sila, ma'am. Ha? Naitabog yapon. Paminaw na ko Gulyat dili kay ang lalaki ko na mo pato pa sa mga amigong lalaki abot ka sa inyo. Kung mo dili na ganit sa di nagyod kung hugawan Oo, na mo dili basta di nimo makita. Wa man ito. Pero makita gali nimo maligo ang babae, magkuan niya ang lalaki way labi na way kaipon way kon. Yang gikas gawas. Nasahan gyapon. Ang buna na. Labi na gitagak-tagak ang tuwalya, bam. Nya makitaan sa yang bana nga kanakan yun sa Tiyo ang gitpo siya makita ang pingline. Wala kita pingline. Birahan di ba? Birahan di ba? Birahan ko bitaw da. Hubag kang ingo. Kamo na ka sa telepono. Kuna ko ang puzzle, Tihon.